mayong adlaw mga binati o minahal kong matalomnon. Di ata sa Women's Month diri sa lungsod sa Matalom, Leyte Philippines Eco Live diri sa Matalom Municipal Plaza. Okay, mga guys, sumba sa sa Women's Day, Women's Month diri sa lungsod sa Matalom guys. Maunitan guys, maunikuan sa maunik sumba lakas galaw makuno na ilang one tema sa one guys sa buwan sa mga babae guys, diri sa lungsod sa Matalom. Muna ilang sumba diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, morning one. Part 1 nagparedo niya, part 2 ang sumba diri sa buwan sa mga babay diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, morning ilang mga one. Sayaw galaw murag tema ni sa kon taon na kon March. Okay, morning update sa Women's Month television dari sa lungsod sa Matalom, morning part 2. Okay guys.